karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang pila na lang kasumpay ning atong sugilanon. Balagtigi. Ani ang tinuod nga trabong ko? Kinahanglan nga dili ka na mapalpak. Daghan na kaayong nangamatay, Laura, tungod sa kusog nga uwan ug baha. Kinahanglang muhunong na ang pag-uwan. Ibalik ko kanimo ang gahom. Apan unsaon nimo noy? Himuon ko ang taas nga ritual aron mo gawas gikan sa trabong ko ang imong gahom. Dali, kinahanglang manghita kitag lugar nga dili kita makit-an ni Aqualos aron ipahigayon ko ang ritual gikan sa akong apuhan. Pagdali! O ni Lucio. Oh, Oh, Laura, ngano? tanawa ni Lucio. Tanawa. Oh, kinuo ko! Dili tinuod! Ang mga dagkong kugita anaa sa ibabang bahin sa bukid o kanunay daghang mga tao sud sa tangkal. Sige na noy, tabangin ko. Aron katabangan ko na sa tanang tao. Oo, Laura, dali. Mangita kita kitaguan aron ipahigayon ko ang taas nga ritual. Sunod ka na ako. Higala kong mga kalag. Dada ako sa dapit sa naugaw kong panimahay. Hain naman ana nila, Medusa. Asa niyan ang tinuod nga trabong ko, Medusa? Simot ko pa sa tagsarin Aqualos. Panagduda ko. Yun na. Hain naman si Laura o si Lucio. Litob! Wa gyudaring Aqualos. Unsay wa? Wa din nga akong trabong ko. Panuay ni si Lucio. Hain man di ay. Nagtuo kong giilagta ni Lucio haring Aqualos. Mapatay tayo ka, Lucio. Litob kang dako. Kamong tanan nga na sa ilahom sa dagat. Panggawas kamo. Uguban ninyo ang tibok kalibutan. Ug pangitaan ninyo si Lucio. Ingon man si Laura. Niya ang taas ka kahoy. Makita pa. Mauna kining dapita. Unsa kining dapitan noy? Niya kita tungod sa akong Pinoyanan. Anhi kita din ni Laura. Samtang himuon ko ang ritual aron mahibalik kanimo ang imong gahom. Nganong anhi pa man gid dinhi ni Lucio? Nagtuo ko nga samtang maghimo ko sa akong ritual adunay daghang samok kanato aron santaon ang akong pagkahimuon. Sige, tiya ka lang. Higala kong mga kalag. Dad ako nitong dapita. Pangitaon ta ang silangan nga dapit. Mga higala niyang mga kalag. Mautingali ka ng hangin nga nagdahap kaniya. Hinungdan nga wa siya magtugkad sa tubig. Silangang bahining kalibutan. Dili ko na makita ang kahayag sa silaw sa adlaw. Di pa nag-iya sa labawong magkakagahom. Palihog! Ipagawas kining gahom ni Gia nga gipaambit ni Laura. Binilanggo ning kabong ko. Ipagawas kini. Dungga ang akong pangaliyopo. Ay! Dairang! Dairang, hain ka, day! Kusogeng hangin, day! Murag, malabay ning tangkal! O murag, di maabla kong mata, day! Masod sa ilaw mo kong mata, di ko kita ni mo, day! Oy! Noel Rabi! Rayal Maglangit! Mga wasay klan, hain naman mundo! Tabang mo'y! Dairang! Ay! Kahangin, day! Dairang, ikaw na, day! Ikaw na gagamang-gamang niya, day! Oy! Naunsa man ka diha, day! Nagunsa man ka! Anong gagamang-gamang ka? Oy! Kita mo lubot na yun! Nilapos ang hangin, day, oh! Hello, Brawasay! Na. Nagkalisod na magaling ka din eh! Away mo lubot, ay! Maabli taon!
mabuka yung tao tungkol sa hangin, day. Nagunsa man lagi ka, nganong katuwad bang kadiya kakamang-kamang ka. Gino! Ang mga mata sa kong kugita, gipatungod sa kong mata, nganong. Nganong gitutukan ko ni mo. Kada ko na ba ni mong mata, ay? Ay, oyog ang tangkal, gipataas ko ni mo ang tangkal. Amay noon, hindi mimabtan sa daghang tubig sa ubos. Wasay ka kita ka sa palibot, wasay! Kita ko gamay. Hayang ang palibot tungod sa kadaghang aninipot. Ay, nisanag ang ilang kahayag rang. Tanawa, wasay! Tanawa! Tanawon, bita. Tanawa, wasay! Gino! Hoy! Do! Mangutana pa bang kaing ano man ni Do? Mano ni? Mano ni katapusan Do? Duwil rabi! Rayan maglangit! Mano ni? Wasay ka kita ka! Kita ko dairang! Nanggawa sa mga ilanong naong nga higanting nagpuyo sila sa dagat! Nanggawa sa irang patay na kita ini dairang! Mamatay na ta! Oo, patay na ta! Patay na ko, wasay! Ay, pag-una, day! Oy, dairang! Oy, nakuyapan hala, nag-una ka, day! Babay, day! Oy, nakuyapan na ka, patay na ka! Ay, kuyap niya, ha? Ako may angay makuyapan, dairang! Oy, ala! Ilambuyong ta sa higanting ko kita! Ay! Haid ko. Ni ako nining ibabaw sa bangkang. Ang ako na hinumduman na. Ganito ko sa ubos nga bahay ng dapita. Nga nung naabot mo ko din eh. Ang tunay nagkatabo na kong halapad nga ba ito? Ako'y nagdani mo din, he. Oh, ikaw? Itaguan tika. Nanggawas naman gud ang mga higanting nagpuyo sa ilang sa dagat. Ug dili ordinaryo alang ninyong mga mortal. Oh, tawatakin ang kinason. Simuta na, ayon maulian ang imong lawas. Oh, kinahanglang maulian kini akong gibati karon. Aron pangitaon ko si Laura. Igob lang ang among anak nga si Francel. Si Francel? Oh, nga no? May dautan bang nahitabo sa akong anak? Hemelior! Sa vestem ni Vios Silos Cordiata! Cordiata Viva Turum et Serenitum! Misereritum Adjutorium Deum Regna Viridium! Nagpihong ang mga mata ni Noy Lucio nga nangayuko sa kalangitan o nagsampit sa mga pung. Ingon sa nagkasabot ko sa mga gipanampit. Anong nagkailako nila? Kinuo ko. Dunggal ang intahon si Noy Lucio sa iyang mga pag-ampo. Bisan og may nahimo siyang mga saha. Hapan intahon maluoy ka. Dungga ang iyang mga pag-ampo, Kinuo. Dungga kami. Dungga ang amang mga pag-ampo, Diyos ko. Tuwara siya! Haring Aguilos! Sige! Atakihan ninyo si Lucio! Naningog ng mga dagkong iyo! Mga dagkong tigi! Parehas dagkong tigi! Mga kugita! Apil pa yun ang buhaya! Di kawasi sa iklop! Kofi! Ayaw itugot! Kung magwalang puso si Lucio o Laura! Sige na kamo! Hamukan ninyo si Lucio aron mahunong ang iyang mga pagampo! Yan ang Aguilos nilangoy man! Si Cyclop! Klope! Manduhi ang imong mga kaubang mga higanting linalang sa dagat! Atake! Patyon si Lucio!
Nakalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!